ko ni mama, kuya, uy. Ako pod bitaw day. Sa manggon nga imbis mapauli na si mama madinhi sa Pilipinas. Wa na lang kay mahal man kay ang plite. Ate, kuya, buutan atong mama? O, day hindi, uy. Butan kay si mama. Gamay pa mong kaay ka nga milarga si mama sa Canada. Sige lang. Pila na lang katuig. Muli naman si mama din sa ato. Mao na day kindi. Ni-promise man si mama nga di na si mo balik sa Canada. Makumpleto na niya ta dinhi. Di man ko excited mauli siya. Candy. Day, Candy, nakahuman ka na sa assignment ni Ma'am Castro? Huwag yun ko kahimo gabi, oy, nakatugman ko. Ha? Unsa nga assignment? Ha? Sa ato ba di ay wasad ka kahimo? Parehas di itong makapisto, ani? Unsa lagi nga assignment? Katubang maghimo tao greeting card para sa atong mama. Karon na ba atong Sunday? Kay Sunday man ang Mother's Day. Udi, ano? Nalimot man ko. Pero, maura man gihapon, day. Dili man ka ba sa akong mama kay wa man siya din eh. Wa man sad ko isulti niya, oy. Kung wa gani siya picture sa amo, dili ko mainumdum unsay yang naong. Aw, mao pa di ay tay? Pag yun ay kakakita sa imong mama? Kita man, pero 2 years old pa ko katong milarga siya. Mong, what yun ko inahinumduman. Naanod man pud ko, nga way mama day. Si Papa ra nga akong pinangga, way labot ang akong mama. Day! Hindi. Dali, pag-ilis. Asa man ta pa? Ato tag mall? Palitan ako ni matong bag nga akong ganahan. Dili, oy. Atong sugaton si mama mo sa airport. Ha? Dili lang ko pa, uy. Si ate na lang. Oy, uwa si ate mo. Napay klase. O hasta si kuya mo. Dali na. Kita na lang duha. Dili lagi ko. Ari lang ko sa ato. Hindi. Day, dili ka manaog. Nana si mama sa silong. Dili ko ganahan, ate. Ari lang ko. Nangita man si mama nimo. Unsa man ka, uy? Basta kay dili ko. Candy? Oh. Humalagi ka manaog. Candy, anak. Ayugod ka uwa na ako. Nahadlo ka na ako? Wa, uy. Unya, nga dili man ka manaog. Waday kami ngawa ni mama, nak. Taon sa sakog kinamanghuran, uy. Dako naman kaayo ka, day. Bigani, bipagaksa si mama, bi. Sige na, nak. Manaog na ta. Magdungan tagkaon tanan. Okay? Okay. Dili lagi ko musugot, ma. Bisag unsaon ko nimo hangyo. Bahala na pagkalisod ta dinhi. Basta kay dili ko musugot nga mobalik ka pa og Canada. Kuan manggod pa ka nang usik manggod kaing kahigayunan. Hapit na mahurot ang ato tinigom. Lungay kayo ang mga bata kung dili sila magkahuman sa ilang pag-eskwela. Kuya, Basta kay di nga ko nagkaaway man musugot sila kung si mobalik ka Papa. Wa man sila mag-away day. Nalang sila istoryahan nga importante. dinhi. Ay, baya nimo. Sige na, dali na. Magpalit para bata og sinina nimo para sa imong graduation. Magkahuman ang mga bata sa Dili ko ganahan ni Mama. Iyang away yun si Papa. Candy. Sige, sige, sige. Congrats, anak! Congrats, baby sister. High school na jud ka. Thank you, ate. Thank you, Papa. Congrats, anak. Unya, tana. Manguli na ta.
Kay daghang nagpaabot na to sa bahay ng mga bisita. Okay, let's go! Unsa pa? Pabaliron ko nimo public school. Pero nga naman pa. Nak, hinaot nga makasabot ka. College na si ate o kuya mo. Maglisod na ni mama mo. Si mama ang nambuot anino. Kay kung ikaw pa, naibaw ko nga dili ka mo sugot nga ipalin ko nimo sa public school. Unsa naman na isulti sa ako mga classmates ug mga amiga. Kendi, ayaw pa ginahi si mong o, ha? Sabta ni mama mo. Lisod kayo ang kinabuhi karon, Kendi. Dagko kayo og bayranan sa eskwelahan si ate ug kuya nimo. Mihangyo lang minimo, nak. Makatabang og dako kung makuhaan lang atong bayranan kada adlaw, kada buwan, bisa gamay lang. Dili ko musugot, dili ko. Musugot kag sa dili, Kendi. Ato ka magpa-enroll sa public school. Kung magmagahay kasi mong o, hala, undang! Pa. Ako na yun nung nag-antos ani. Sila si ate o kuya sa private school ng graduate. Ako. Kauhaw ini. Dili na lang yung kumagawas-gawas tinis amo. Unsa man ka, Kendi, ha? Saan mong urasa, oh? Wa ka paghihapon kalihok diha. Maliit ka na sa imong klase. Di ko ganaan mo eskwela. Mo absent na sad ka, ha? Hoy, sige naman lang kag absent. Unsa man di ka mo lihok diha, ha? Mahinaykan di karon. Pa. Misubra ka na, ha, Kendi? Di na pwede imong pag-inuwi, Kendi, ha? Wa na kay angay. Dako ka na. Pa? Eh, Ato na lang ka sa tindahan. Ako na'y bahala ni Candy. basta maabtan pati ka. Makatilaw ka na gyud nako. Candy, anak. Nak, sabta lang si Papa nimo. Daghan lang kay siya gyud na una karon. Candy, anak. Mas maipagwa na lang kami ulit din eh. Maipagdito ka na lang kung asa kagikan. Oh, malipayo naman mi sa una nga wa ka. Ayaw kong sultihig ingon ni Ana, ha? Huwag ka ba kahibaw giunsa na ko pagpatay-patay ang akong lawas sa trabaho? Aron lang makapadako ninyo din eh? Oh, maubitaw na inyong linya pirmi. Gas-gas na kaayo, way lami. Oh, Candy! Candy, balik ka rin! Candy! Naibaw ka, Kini? Wala ko magkasabot na mong kiniiya. Naustap na gyud ka. Wala kay batasan. Bago pa ko naabot ikan sa eskwelahan, imo kong sugaton og away. Wati ka awaya. Gisultihan natin ka sa tinuod. Wala gyud ko makauyon sa imong gipang buhat, Kendi. Dili naman ikaw ni ang ako manghud, oy. Wa lang mo kasabot na ako, God. Gisuwayan ka na mo og sabot, Kendi. Taas na kaayo ang among pasensya nimo, pero misobra na ka. Pertingila ka ni mama ganang buntag tungod sa imong gipanulti. Dili naman na mao ang imo, Kendi. Tinuod bitaw nga akong gisulti. Kung wa pa lang siya may ulit din eh, okay pa unta ang akong kinabuhi. Nahibaw ka ba sa imong gipanulti, Kendi? Tarong ka pa ka sa imong paminaw, ha? Si mama ang nagbuhi nato. Kung wa pa may trabaho si mama sa gawas, wa tay kanon dinis ato. Naamon ko'y negosyo si Papa. Si Papa mo ay kabuhi nako. Apan si mama mo ay nagpadagkwarta aron matukod kining atong minimart, Kendi. Abi ba na kung bride ka? Di ka kasabot, anak? Hunungan na yung pagkinahi si mong uha. Ayaw mi amungan ni anak imong kinaiya nga di masabot. Nalipay namin si kuya mi uli si mama. Kay dili lalim nga di ta kumpleto. Maong ayaw itukbod palayo si mama kay di ra ikaw ray anak. Ate. Kendi, kuyugoy nyo si mama ni mong maggrocery, ha? Ha? Pero
naapara ba ko himuon nga assignment? Si Kuya Ace na lang. Uy, naunsa ka ba ya, oy, Candy? Klase si kuya ni mo. Uban ni ang imong inahan, kaya daan ra ba nang galain ang lawas gabi eh. Gusto kang maglakaw-lakaw ang imong inahan nga maurang usa, ha? Ayaw kog mugut-muguti ng naong mo, ha? Kuan pa ka nang ayaw na lang lagi. Ako na lang, kaya ran ako. Hindi man kay ko magdugay kay gamay ra mas ang akong kumprahon. Unya na lang ko magtingog og kumpra ko na ana si Dong Ace. Pakuyog na lang, good ma. Kung wa pa ko'y trabaho, ako'y mukuyog di mo. Kinahanglan man, good, nga naay makamando sa mga tao nga mo trabaho sa atong gipaayo nga tindahan. Kini siya paranoid ra kaayo. Okay ra lagi. Nahala, sige. Pag-amping dito, ha? Pag-taxi na lang inigpauli ni mo. Okay pa. It's the Beanie and Show. Amaw! Candy? Uy! Hindi na kog naa kay daghang assignments nga himuonon. Nagtan-aw ra man lagi ka og TV diha, ha? Karang taon-taon pa. Ay, kanimo Candy. Wa gyud nimo uban ni ang imong inahan. Giuna pa na nimo. Hoy! Dali! Hoy! Ngano dong? Hoy! Ay mo asawa ba? Taligsan! Maayo na lang gani kay tiil ra ni mama ang naagian sa likid sa sakinan. Pero tinapong kuyawa. Og tungod atong hitabua, na-realize na ko unsa nako kalawab si mama. Wa man siya sa dihang nagdako ko. Pero importante pagid ay siya sa akong kinabuhi. Sa mga batan-on karon, mahala og panggaa ang inyong mama, mientras dili pa uwahi ang tanan. Dini na lang kutob og daghang salamat sa RMN. Mga mga hikalang kaagi ni Candy nga taga Aurelio Street, Cebu City, uban sa awit niya yang gipangayo. Awit nga nagulahan, A Song for Mama. Ang mga kaagi gibahatan ng duwa sa radyo ni Jeneline Soto Secopos, magubos na direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papeda, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address sa raymonddramadat@yahoo.com. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.